Ang maayong imbitasyon. Mateo Kapitulo 11, versikulo 28. Umari ka nako, kamong tanan nga nagbudlay ug nabugatan, ug papahulayon ko kamo. Si Kristo naninguha sa pagtudlo sa mga tinun-an sa kamatuoran nga sa gingharian sa Dios walay mga linya sa teritoryo, walay pagkabahin-bahin, walay aristokrasya, nga kinahanglan silang muadto sa tanang kanasuran nga magdala ngadto kanila sa mensahe sa gugma sa usa ka manuluwas. Giwagtang ni Kristo ang bungbong sa pagkabahin, ang gugma sa kaugalingon, ang nagbahin nga pagpihig sa nasyonalidad ug nagtudlo og gugma alang sa tanang tawhanong pamilya. Siya nagtudlo kanato sa pagtan-aw sa matag na ginahanglan nga kalag, isip atong silingan ug sa kalibutan isip atong uma. Ingon nga ang mga silaw sa adlaw motuhop ngadto sa kinalay-ang mga suok sa kalibutan, mao nga ang Dios naglaraw nga ang kahayag sa ebanghelyo mokaylap sa matag kalag dinhi sa yuta. Sa tibuok kalibutan, ang mga lalaki ug babaye nagtan-aw sa langit. Ang mga pag-ampo ug mga luha ug mga pangutana gikan sa mga kalag nga nangandoy alang sa kahayag, alang sa grasya, alang sa balaang espiritu. Daghan ang anaa sa ngilit sa gingharian, naghulat lamang nga matigom sa sulod. Diha sa pagsalig nga gihatag ngadto sa unang mga disipulo, ang mga magtotoo sa matag kapanahonan miambit. Ang matag usa nga nakadawat sa ebanghelyo, gihatagan og sagradong kamatuoran aron ipaambit ngadto sa kalibutan. Ang matinud-anon nga katawhan sa Dios kanunay nga agresibo nga mga misyonaryo, nagpahinungod sa ilang mga kahinguhaan alang sa kadungganan sa iyang ngalan ug maalamon nga nagamit sa ilang mga talento sa pag-alagad kaniya. Ang matag usa nga midawat kang Kristo, gitawag sa pagbuhat alang sa kaluwasan sa iyang isig katawo. Ang espiritu ug ang pangasaunon nagaingon, umari ka, ug siya nga nagapatalinghog paingna, umari ka. Ang katungdanan sa paghatag niini nga pagdapit naglakip sa tibuok simbahan. Ang matag usa nga nakadungog sa imbitasyon, kinahanglan nga mopalanog sa mensahe gikan sa bungtod ug walog nga mag-ingon, umari ka. Dugay na nga naghulat ang Dios alang sa espiritu sa pag-alagad nga manag-iya sa tibuok iglesia, aron ang matag usa magabuhat alang kaniya sumala sa iyang abilidad. Sa diha nga ang mga miyembro sa iglesia sa Dios mobuhat sa ilang tinudlo nga buhat diha sa mga timawa nga natad sa panimalay ug sa gawas sa nasod, agig katumanan sa sugo sa ebanghelyo, ang tibuok kalibutan sa dili madugay mapasidan-an ug si Ginoong Hesus mobalik dinhi sa yuta uban sa gahom ug dako nga himaya.